So si Lady Rider Yana, doon na siya daghang na kani siya followers po sa Facebook. And then kining ang naitabuan nag-rides ni sila somewhere in Zambales. Nag-ride sila unya nay nauna sa iyahan na pick-up driver. Tingala daw si Yana nga ano daw mo dili daw naga-signal light ang pick-up driver. And at the same time, murag as if wala daw siya nagagamit siyang side mirror. So, ang nahitabo kay ni overtake siya. Pag overtake niya, hapit daw siya mabanggaan sa pick-up. O, inanang nahitabo niya. Pag human, dihang nahuman na ang rides, gihunungan sila sa pick-up driver. Doon na konfrontasyon. Pero ang nahitabo, ang driver sa pick-up, in all fairness, driver sa pick-up is very kalmado. Yes. Pinana niya murag. Kay ang nahitabo manggod ato, pag human niya hapit niya mabanggaan, nag-dirty finger si Yana. Sa pickup driver. So ang pickup driver ni naog niya siya, "Ma'am, bakit ka kung nag-dirty finger? Bakit ka nag-dirty finger?" So nangutana siya na, "Bakit nga ba?" Ayun. Nag-trend ni You tell me. You tell me. Tell me. Never. Never a Bakit question. nga ba? Bakit nga ba? Bakit nga ba? Pero ang ano lang dito no kay kalmado kayong lalaki. Kalmado Kita kaayo ba kato siya. Yes, kita ko ato eh. Ang babae, ang grabe So ka isog. kayo. Grabe ka At isog. sa akong pagsabot ato murag ang nagaprovoke ato atong sitwasyon dili man tong kuan ba, dili man ang katong driver bitaw sa pick-up. Oo. Murag siya gyud ang Babae. siya gyud mo instigator Yes, bitaw dai. yes. Siya gyud nag-instigate ba. Nya tanaw na ko sa driver murag naagid siya kuan ba, naagid siya murag naagid siya respeto ba. Ang iya lang gipangutana nganong Kalmado lang siya. nganong nag-dirty finger si Ito Yana. lang Yes. man. Oo. Para man to. Unya tanaw po nako sa sitwasyon si Karsada based dito sa katong footage nga kuha ni Yana pod. Lubak ang Lubak-lubak ang dalan. Mamingon niya. Yes. Kabalo ka nga lubak. Lubak unya apiki ang dalan. Oo. Mao to nga ang driver baga mga kasama wa kayo siya siyang lane. Mao to nga wa siya siyang lane baga siyang lane kay naglikay siya sa mga dagkong bangag bitaw sa karsada. Yes, yes. Nya oo. si Yana gusto mo overtake unya ang driver nga naguna siya gusto nga maglikay sa mga bangag. So mao to nga nakaingon si Yana nga sa man nga di man ay magpa-overtake sa kuha. Kunya, ang sa pagyud kanagaling kuha sa attention sa netizens kay walay side mirror ang babae. Ayun, tinuod. Oo siya. Naa kay side mirror ako wala. Pinangana pa siya. Nganong ga Proud kayo siya. Nganong Pag human ato nga insidente nag-viral, kay post niya kay Abi og ang magkakuha siya simpatiya. Karon ning gawas na mga istorya, di gyapon siya mudawat sa mali. Kay mali lagi daw. Yes. Sa driver sa pick-up siya pangit Yes. pag daw ang pick-up. Tinuod. Sure. Nag-public apology ba siya Yes, nangayo siya Nahilak-hilak. upasaylo. Pero, Wala pagyapo niya gidelete ang Oo. video. Kunya, wa nakuha ni Ayana ang simpatya sa mga tao sa iyang public wala. apology kay dili lagi daw sincere. Napay gani nag-comment din hiyo. Ano siya kung nangayo gid og pasaylo kay ang makita man gud sa video nay lalaki didto nga murag nagpasabot gud sa iyaha nga ang gibuhat nimo daotan ningon ana. Nya murag daghan kay nangutana nga mga netizens nganong kailangan pa daw nay magpasabot sa iyaha. Yes. Kindergarten ba daw siya? Inana. Yan na po nag-comment diri nga siya. Umabot na sa halos million views yung video. Grabe ang impact. Nagpalabas ka na ng apology. Pero kung titignan, parang kulang pa daw sa sincerity. Kana comment ni Mel TVO siya. Now, you tell me. Bakit? Oo, kasi kung sincere ka, dapat daw gitanggal na daw ang video. Dapat i-delete na ang video. Nangay siya pasaylo o katuganing pickup driver, ang pangalan niya is Jimmy. Nangay siya pasaylo sa mga tao sa probinsya sa Zambales. Yes. Kay katulagi katong gipagawas nga persona non grata, although wala pa man gito na confirm no inana nangayo siya pasaylo inana niya ana pa siya nga I am still learning bago pa daw siya unta daw pero gidawat daw niya ang mga consequences niya. Yes.